Saan man kuni kuya? Wala juga kwarta ba? Yes! Akauyab na dyan ko! Lala, unsay gusto ni mo? Bisag-unsa langod lang gaoy kanang mahappy ko. Unsa may mahatag na ko siya ha? Kadali lang langga ha? Ala, hindi ko'y kwarta. Ay langga, pwede ko mangyo si mo ha? Unsa man langga? Wala, hindi ko'y kwarta. Pwede ikaw lang sa libre sa kwa langga. Na, mao ganing giuyab ti kano kay para librehon ko nimo. So, may diskarte yan ha? Hala! Naya rong panahon na pre oy. Taw pre oy, mingaw kayong pasahero ron ba? Mo gani pre no. Unsam ni mga tao diri na naman sila sariling mga motor diri. Bitaw pre bay, mo po na ako nabantayan ba? Dugay-dugay na po tinambay diri ah. Mo gani pre no, paabot og kita pero ako may nakaon nagturno diri pre. Ako ang pasahero pre ha. Adi pwede pre oy. Need po na akong kwarta ba? Nya palitan na po gatas akong anak. Nya, mag-ilog tas isa ka pasahero ani pre. Ah, depende po na sa pasahero pre kung kinsa iyang pilion. Aw, ana na lang gyud pre, depende gyud sa pasahero kinsa yang pilion. Uy, pre, pasahero. Yahoo! Uy, tura pre, nangamay na pre. Uy, ako anak pre. Aw, dili siya to babuton. Unsa man ni mga habal-habal diri nga kita may paduulon? Iya sakay ko. Pre, sakay daw pre. Nya pre, asa man siya masakay? Pangutan una to. Ay, ma'am, asa ka masakay? Ay kinsay bakante sa inyo haya? Kami duha. Pwede din na, kamong duha kong sakyan. Aw, ma'am. Pamili na lang sa mo asa ka masakay. Ay ma'am, ay pilian ng mga nindot o mga motor ma'am ha. Ay kini ako, TMX, pangkabuhayan yun eh. Ay, kana na lang ako ang naka-Aerox kay nindot og motor. Uy, pre, Aerox daw. Laina ni mo pre, wag yung panggatas akong anak ani ron ba? Oh, nya pre. Una na ko pre ha. Ako may gipili pre. Kanay mo pagkababaero pre, di yun na madugay. Nya pre. Sige pre, amping mo. Kuya, dili lang ko. Dili ra ka, ma'am? Dili ra ko kuya. 50 na dili ra ma. Ay, wala mo kwarta kuya, uy. Ayo ba? Saan man kuni kuya? Wala juga kwarta ba? Ha? Wala kay kwarta? Muhala na kung 200 oh. Oh, dara oh 200. Oh, mana na. Salamat kuya. Oh, sige, sige, ingat ha. Katumboy na itong uyap. Gati, dugaya ba sa huyab, boy? Langga, dara o. Fights, Kenny! Nadali ba kung 200?